second and every minute and every hour ang Ginoo ito na unahon. Panalangin ka na ito labaw makagahom. Thank you kay Lord. Usab si kalinaw ngayon magyata ka na mo sa among pamilya. Thank you kayo. Sa tanan yun. Dili kay ang pag-ampo, dili lang nato, kundili, diya si imong kagalingon, kundili, ang katawhan, ang tibok kalibutan, imong ampuan. Thank you kay Lord. Si magyata ka na mong grasya. Asap ng God. Always say a prayer pag-ampo. Okay? Bueno, nangyari sa shout out kay ubay-ubay naman. Ang ato na sa ating mga karon una na ito pagkatiman ng atong suwat tampo. Pinadaki ni usa ka babae, magpatawag lang nga Sita. Kini Sita, gibuhatan kini duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagsunan na ang atong sender si Sita. Akong problema, bahay ni sa kumbana nga wa na gyud makalabaw sa kasiloso ba. Ug di pa lagi tungod sa among anak, lami na kangyaan. Pero aron gyud masabtan ang akong sugilano, no ingnon pa ani sa pagsugod ang tanan. Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo man ako... Ha? Uy, Tikong! Ikaw na! Nagusa man tao ko diha o si Mabawi na yapag! Kanakanaw ko na diha! Ako! Nagusa mo kasi Mabawas mangga! Nguha kong bunga! Ah, niga! Kamay ni mo manguhag mangga, no? Di man tao ron tigbunga, oy! Layo na! Wapag ka na mamuhag, oh! Eh, pasiguro ka nga nanguha kag mangga diha? Lagi nanguha lagi kong mangga. Unsa man nimo? Sa may manggahon nimo diha? Ikaw ako gilara tikunga ka ha? Namuso ka diha no? Namuso ko no? Buso ko taon. Nagunsa lagi ka? Ikaw mo to nga nanguha ka dag mangga? Hindi na tinuha kong mangga. Unya, kay wa man ay bunga. Ay, mau bitaw na nao ko nilahiyat ko. Naibawang ko may bunga. Ikaw no mulusot pagid ka, uy. Ay, takap nang ka eh. Sa ba ka eh? Maligo sa ko eh. Hala ka diha eh. Kapoy nimo. Hay. Ilara ko tits na hibaw ko. Ako mo gipanidaan nimo. Ay, ang gawag itaw hana. Bisag niya ratas bahay, bantayan ta. Haskan ko ang gulag yung utok. Nanay, balitin kong tira-tira, nanay di. Oh, huwag ka mang ngayon si mong amahan di ay. Naghuwag nagit ka na ako. Nangayo, bitaw ko niya. Ingon man siya, inigabot na lang ko nimo. Ay, asa na siya? Na, ambot lang akay. Paglakaw nimo, pagkataw-taw, nilakaw man sa siya. Kung balangganin ko binli kwarta. Unsa? Asa mabuto siya? Ambot, waman siya mang sulti. Ang gawag ito ng tawhana. Uy, huwag siya magsulti na ako nga mulakaw siya. O gisulti pa siya, binlan taon takang kwarta para imong mapalit-palit. Na, kay tatay nanay, uy. Ngayo ganitag piso. Ingon dayon taway kwarta. Pero iyang berkada ang mani din eh. Dayo palit ug lapad. Ay, sige lang nak. Ako nang kasabaan ng amahan mo. O gani buot ng amahan mo. Nagdako lang lawas, way buot. Dahil 5 oh. Lakaw, palit dito ko nung sa palito ni mo. Salamat, nanay! Yay! Oh, nanay! Dili si tatay ay naghupo-hupo. Ay, naakaraman di ay diha. Pasod lang ako na kay kulatahon ko nag-usak oras og tunga. So, dire! Day! Day? Isa man ka? Dila ka rin ka ganina? Ay, dihar ko sa atong silingan eh. Ama ba? Nag-unsa man ka dito sa atong silingan? Ay, nagbaritis raw eh. Marites! Hay, may isa kag maatong silingan no, kay magsapatos kit. May isa ka manong og magmarites kay spooting kay ka. Kuhaan mo ko, Day. Oy, Tikong, maglaruhay na guta, Tikong. Unsay klaruhon, Day? Nagduda ka na ako nga may laki ko? Oo, ito? Ha, hoy, ay ko iparehas anang uban ha, nga bisag dakong minyo mga bit lang gihapon. Basig ikaw hinuon tingali. Unsa naman hinuon? Unsa saba na naunsa nimo? Bantay bitaw ha. Ako nagtuo kang wa ko makasabot sa imong mga lihok. Sige, bahala ka, panid-i ko. Unya, ay nalag atimanan ng atong anak ha. Ay. Sige na yung susunod ako hangtod asa ko moabot. Mura ka
Mura ka kanang kuan kiko. Ay, dahi, wako magdunos-dunos umin, oy. Dulos-dulos omen. Oh, wako sunod-sunod, di ba? Sabada, hilom na tikong nga ka. Tikong karon daron. Di kini mo matiman ang atong anak tungod kay nagsikal sunod-sunod nako. Ay nagipakita nako ha? Ay nagkitikong. Kay na, tikong jud kag maigo ka sa akong kumo. Dahi. Paligo dito. Spotting nga ligo. Nanimahok ka lang kagwang. Paligo dito. Pre, Tikong, ayaw dyo kumpiyansahin na yung mga asawa, ha? Pre, ay, siguro, di ko dugok lanas mga hangol. Hangol, pre, porpida. Ay, ka na bang mga mahiligon kayo, chicks? Pre, Mga chicks boy, pre. Chicks boy ba, pre? Chicks Mo boy. ba? Pre, chicks boy. Maron. Wow, ako pa nakaasawa ng presita, pre. Di ginakulatagan o gintang, uy. Pero amang jud, pre. Tanaw na ko aman. Ayun, sabi ka, magpakita, sabi ay. Oh, Pre, Kong. Bisa unsa pa kabuotan sa imong asawa, pre. O kung tintalo na, pre, nya madas at titasyon, huwag yung mahimo ano eh. Mauron, pre, mauron. Mao nga sakto nangingon ni Pretulio, pre, nga ayaw gud hatagig gintang ha. Lugi ka og kumpiyansa ka. mao ba? Mga pre. Huwag ka magdako nga seloso kay nga akong bana sa hilom. Di mo sukol nako, di mo tukol. Murag hilom mo lang ba? Unya magsige siya sunod-sunod nako. Murag iya kong bantayan kung nagikasabot na kong laki. Nagtuo siya nga ako kasabot. Mao to nga ako lang yun siya dipasagdan. Unya. Dong Tikong. Day. Nakuha na namin mong lisensya? Nakuha na day. Okay na. Ano day? Di ka madakpa na anak. Takbo naman ko day. Huh. License without driving man na. Day. Kuhan kining. Hilom eh. Murag siya ihas. Sige lang. Pangitaan na itong paagi nga makamotor ta. Pero, ikaw na'y permi mo hatod ug mukuha na ko, ha? Sige, magkuha kag motor eh. Lakaw na ka, nanay? O, Jen. Og ikaw ay paglakaw, ha? Binanta ka daag mas snacks ni mo, kadiyot. Kani, 20 pesos. Salamat, nanay. Ayaw palaktas tatay ni mo, ha? Ingna ko ug mulakaw, ha? O, nay. Sige, arin ako, babay. Tikong ato na ko, ang bata ha, ayaw pasabdi ha. Day. Nak, ato na ko ha, ay paglakaw ha. Dili lang jugas bay. O, nanay. Nagpatugtog pang kanahan. Abi ka niya ug ako makasabot. Ay, mag-atang na sa to dito sa akong trabahoan. Bahala ka, mabuntagan siya kag inatang dito. Kay day off na ako rin. Pagkita mi ron sa ahente at motor nga akong kuhaon. Tabangan ko na ko niya nga makakuha og motor. Unsa ka mga requirements ato no? Bahala na eh. May pasalig bitaw to siya nga iya kong tabangan. Dili tingali lisod ang mga requirements. Tuan na siya. May nagantang na siya sa kinan. Kinahanglan masundan ko dayon siya. Tay, nagunsa ka diya. Kuan kaning namag ko diha sa akong layo. Oo, tatay. Nakitaan man ta ka, nakupupo. Kasi mong gilili diya, tatay. Si nanay? Dili na ko eh. Bida maniningil na. Bida manhim siguro to. Mo ko ka diyo sa ato silingan ha. Paglakaw din ha. Dinilang ka. Ala, nagtukon na pa to si nanay, tay. Nga dili ka pala. Ay, kadiyo to ko na. Kanar taon ko sa tong silingan. Dinilang ka. Paglakaw. Diha lang yung ka. Ay, si June maling nawag at hindi sa motor. Hello? Daan pa ko? Wow, siyang siyang trabaho. Purbida. Purbida. May kasulti sa telepono. Kinsam ka na. Di anong kuskulon. Asa ba dapat ang tindahan nga imong giingon? Ang ako ba nga makapili mi daan? Sige. Huwaton talang ka diri. Katong giabutan ato sa primero ha, ato dito. Magduman lang tag ato sinas motor good. Sige. Okay, maghuwat lang ko ha. Sige, bye.
Pero ina, daan ba yung... Di na yung ka makalimod ako sita. Saan tanigin ka? Mulakaw na siya. Sakay paingon ay. Awa na, mag-ambod rin siyang lagi. Suntan na yun ako. Kinalang may ebidensya ako makuha. Kung kinahanglan nga, dokumentado ang tanan. Nakuhaan ko na siya sa kamera. Sundan ko siya! Musudan sa kuanin ka anana. May kaywa kay tao. Ari lang ko makuwat niya. Mag-order lang kong mainom. Day! Tagay ko ani, day. Kani. Nya soft drinks at palihog. Tuwa na Diyos ka nanan. Andar sila mag-abot, ha? Beda, sakpa na git kasi ta. On the record na ka. Wato na kong laki. O kung maabot, bidyohan ako. Mangita kong saktong pesto. Agoy, dugaya ba ano niya? Inon siya alas 2. Hapit mga alas 3 in town. Ay, okay palipak. Naana ay. Siya ka na naglakaw. Nas atbang. Makita ko niya di kan din niya. Ay, may kinilabang na paingon niya. Ay, abi na kong maabtan kong siyam-siyam sa pagpinaabot. Ano na, nakakita na siya na ako. Nana, nabot siya dahi. Mautilin tawa na yung kisabot. Kanindo itong pahiyong sa kasawa. Murag mahalon kayang pahiyong. Di ka viral ba yaman? Pero bina, klaro siya kayo. Okay, kuhaan ko sila video. Kini. Wala. Nakuha na. Sudlo ko sila. Bahala mag-iskandalo ko nito. Bahala na! Ay, nanamisod na siya. John! Hello! Dugaya sa di mo naabot. Oy, ganina na kay ko. Abi na ko, di na ka mo tungaron. Muulit na lang unta ko. Ay, unsa man, gigutom ka ha? Unsa imo, palitan ta ka. Unsa may imo? Unsa imo? Wow, ha? Unsa imo? Uy, ikong? Ako daw ni. Uy, kada ko nimong tingog. Di na yung kakalipod, di na kakalipod. Sakpan na yung tagka. O ba na ni mong laki nga? Dakong mata. Ikong? Iya ni mo sa. Muni palit ako ni mo. Ang mo ni mo ipuli na ko, ha? Kalayo ani sa itong kagwapo. Kasing mata ni Day. Ikong hilom di haba. Ba di mo ay. Ngayon paglimod ako sila. May ebidensya na ko. Hilom ba? Apoy ni mo. Uy, hanggawa ni mo. Nagpakauwaw man lang ka na ako. Ikaw may nagpakawaw. Nagtakas ni mo kabit. Uy, hanggaw! Di na akong kabit. Unsa man mo? Ha? Di ko na kabit. Ahinti nas motor kay kuhaan ta kag motor. Sir. Sakita ni mamanulti, sir, no? Imo pa kung akusahan nga kabit si mong asawa. Pero okay na. Kay dili mong tinuod ang gisakitan na kong maayo katong mingon ka na ako nga dako kog mata. Tuyabis ka dong? Oo, yung tuyabis. Unyag bayot, ha? Bagay ta. Musuko na ba ko bagay? Sige, huwan na. Subagay mo. At ilawan na akong banang nga may buot. Day. Hilom Hilom na. kining. Day karon. Tamparusot karon. Sorry ka, Day. Unsaon? Hilom ha, hilom. Gibanan atas mga tao. Diring animala ka. Nagpakauho ka lang gidako. Day, sita. Kuhan kining. Ano sa man, ma'am, ha? Bugnoon ko na imong bana, ma'am. Kay, nauro ba kayo ko sa gibuhat? Unsa man, ma'am? Ang ako lang katong insultin ako. Unsa man, tingog! Ako imong kabit. Oh my God! Oh my badness! Oh my goodness! Dilitaw ko mo to ko pag babae. Oy, mahilo taon ko! Wala ko tahan na. Binuwag niya, Day. Ay, binuwag, Day. Pertigid na akong uwawa dito kay gipanan-aw mis mga tao. Maong wa ko kapugong nakulatahan gid akong hanggaw. Unya wa ko magdahom sa among pagpanguli. Mao ni resultas imong kabuang tikunga ka. Pataka ka man lang og duda god. Saon mo, Day. Hadlo ko nga basing doon na kay lalaki taon ba? Oh, Naghang mo maibog, di mo? unang kang maibog. Sugton ko na sa tanan, ha? Hanggaw ka man kadiha, wa kadiha mayabag. Kuhan, Day. Asa ka sinjin? Asang bata? Oo. Hindi niya naman ito sa bahay. Awa ka ragyod, ha? Gisiguro ni mong pagsunod-sunod nako. Gibiyaan ni mong atong anak din sa bahay.
Naibaw ka mo nga bata pag atong anak? Sus! Lami agad mo kulatahong tiko nga ka, oy! Ha? Di gani mo makita ng atong anak. Ipakulata ta ka! Pangitaan ito bata! Daisita! Mo na akong problema ron kay nilakaw ang among anak ug ako kay bawg asa. Mo nga sangko gid sa langit ang akong kasilag ani akong bana. Basta di lagi makita ng among anak kulatahon ko gini may undang-undang usak oras gyud. Unsaon ko mataon niya akong bana? Uy, layasan ko baka nino? Unsa man pa mo ang pasultihon? Sita. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na ito kadugad lawag, ya. Sa di ba itong sender Ate Pres, ako sa pasalamatan ng mga staff ni Dr. Isidro Piña Ate Pres, o ni Dr. Pic Inglim, o ni Dr. Susan Ismas, ang iyang mga staff diya sa ilahang mga clinics, Inday Kati, o inguman si Inday JC Piña. Okay? Arita sa atong sender. Oh, sendo na to si Sita. Si Inday Sita. Si Sita di ay. Si Oh. Sita tao na Ate Pres. Nga naman si Sita di ay. Kani Sita ko na Ate Pres, simple ra kay niya problema, kaniya ang bana, kuhan kayo kanang siluso ba? Bapa sa Sita Ate Pres, nindot kay porma. Mo ba? Bigot kay lubot niya, hawak imo dili kay dako. Sakto ra gid ba sa iyang pangidaron. Nya usaray anak niya gi sulsulan sa siyang mga barkada, bantay-bantay gyud mo sawa. Kanar ba na ibo ka na pre, porbida. Patay gyud ka pre og Kani si Tikong Gulyat, I'm sorry, mo antira ko. Sige, sige, Wa ba? gid ni pud siya pagsalig siyang kaugalingon. Bitaw. Abi kay gahulhugan man sa siya mga kumpare, no? Samot siya pagduda siyang asawa. Tinaw. Maunta, wala man siya nakita. Oo. Kat siya, sunod-sunura niya. Dapat proud sa siyang asawa nga gwapa. Ngali, puti kayo murag sa Ate Pres, no? Murag punuan. Punuan naman. Murag punuan sa punuan sa lubi. Murag ubod sa saging. Ubod sa Abi saging. ko punuan slubi ba? Dili pre tuwa ko amigo ang legs kuno siyang uya mura kuno kanang bunal sa imong buang. Ling sa ni Ate Pres, bam, lami kay mo lumpia. Mo ba? Puti-puti murag ubod. Lumpia lagi. Unsa mga lumpia kanang fresh? Fresh lumpia. Oh, Dili ka lami nang- kay kanon tamis kayo. Nabahaw na ba lumpia? Oy, mao ni ang problema Ate Pres kay nga naman. ginan siya siyang asawa nga bantay ibina nimo bantay ang bata ha. Ibili ng nakong bata nimo. Unya. Bantay gyud na karon iya mo gisundan iyang asawa Ate Pres. Ang bata pag uli nila wa na sa bahay. Ganun, Ambot asa wa? ka to nawa. Ambot asa ka to nila pangita mao Ang ni. edad ra ba sa bata gulat murag edad pa og 5? Oo. Kasi paminaw nimo. Masingko size. masingko pasado gito. Unya batang babae ka na, dili. Babae ba yun? Dad, ang problema ako nung kidnap ba? Kanapit ang binuangan. Ang binuangan, Oo. daghan ba kayo mga binuang ron? Binuang ba? Ikaw sad, oy, kasi pangalan yung bana ba? Tiko? Tikong. Ikaw tikong naunsap sa katikong grabe naman sa kakabubuan. Astang bayot nga kuan Ate Pres iya bang. Puputsi. Why nun siya kay bawo nga bayot ba to? Paminaw na ako, ani pa naglalis nila karon nila problema gulyat, mas dako ang problema sa kawadon sa bata. Mao na. Mao gina. Nainomdom ko, nga niya itong usang adaw, pagdrama na muskarkar, naghuwat man ko sa kanan sa tabunok. Ultimong iring ay, ang iring, doon lang sa kubok anak nga gamay. Ang Karon? anak, nga sige maglayat-layat ito, luyos haligi sa poste. Ha. Muli itaw, nga iring. Oh. Pagkanaugon. Oo. Pero nakita na yung bata Ate Pres. Kaya ang bata Di man. gaduarag bata batuta. Oy, Sudah. Undi ertaw. Yo, uy, Bitaw. Tikong. Oy, tikong ay isa palabiin ay. Naunso ang tikong ay Oh, salig sa unya. mga lingon. Kanala bang manubra ang pagkabububurag mabuang yo? Mabuang Ate Pres. mo? Murag Ikaw, hangak Gulyat, ito. iba ka bubuan? Di kay ko abubuan Ate Pres. Oo. Di kay Oo, ko. kapag sige. Isalig mo kung Lisa Ate Pres. Dili siya bubuan? Di, oy, si Lisa may mga bubuan ako. Kay wa ko kay agil ko niya. Dili. Ha? Dili. Kanina. Sahod na. Bubuha na siya. Nano man? Nano bali-bali man? Karon dili na sunod. Bubuho. Ah, Hindi bubuhan. nya pagkadugay Pagkatuwa kay. na bubuhan. Pagkasunod. Wala sa dito sa bubuhan. Ano man oy? Tapos ano ganun. Abi ni mo, Kayo. abi ni mo, Sayo sa lilis, ganun na gububo ko pag tuga-tugalit. Hindi ko anan lilis da. abi ni mo gulyat, Pres, gili. Ang kanira ba kuno magsigi kag pamasangel, may ingon ra ba na ubang nga, inudun ko nun unya nimong pagduda, Yun ay mo. iban ana, Oo. iban ana. Oo.
Mao bitaw nga ako, bisan tinodog ingon ani ko, na amagid may mga boyfriend, dili kay ko magpangitag pangabubo, bisan ko na sa ginhawa na akong pangabubo, dili na ko ipakita. Maana pagkanay ko nga, okay ra oy, o ganahan day ka. Sa ato pa, nakabubo ni ka naman. Nagabubo ko pala ko ipakita, maana ko. Pero, gisakitan ka. Ha? Gisakitan ka. Ay, ako lang iluom ko. Sige lang, okay ra oy. Minsan nga, Di ka kamulang kumuluom? Unya usay tubag sa laki. Di saan mo ba mo? Kumusod mo mangitag limpyo. Ay, kung no. Huwag ko kakaligo, limpyo. Yung totoo, ngayon 500. Balik ka. Balik ta. Naarabay pangutanan niya diri Goliath nga nilayas ang bata plus ningon siya nga yapong layasan ng yang bana. Unahon na to. Arita sa Efeso 6 versikulo 4. Mga ginikanan, ayaw pasuka ang inyong mga anak. Sa Efeso ni ha? Kudritso ta diri sa Hebro 13. 4. Hebro kapitulo 13 versikulo 4. Angay pasidunggan sa tanan ang kaminyoon. Kinahanglang dili magmaloibon ang bana ug ang asawa. Kay hukman sa Dios kadtong makahilawas nun ug ang mga mananapaw. Makahilawason di ay. Sa ato pa nga kaning imong gibuhat dong inday, ningon makangay ba ko buwagan ayaw kay gingon na ba diri sa Hebro 13 versikulo 4 nga angay pasidunggan ng kaminyoon ayaw tanang na ang kanang imong bana kasigig imong duda ingon ana siya ipakita lang pero karon ang imong ka sulundong asawa o kinahan apan unaha pagpangita ang bata kay murag dako ang problema karon ang kawadon sa inyong anak kay babae buhat kadto hain dili nga mo pagsipya karon nakita na ba ang bata inday Sita? Balita ato niyo siya? kay kanang na ang maingon unya na sa katong paglarga sa akong boyfriend ha ingon tapo nga wa man ni post nga ako ang pagbati kay di mo ko tinuod nga babae paglarga sa akong boyfriend o sa akong pong asa man kanya dito man iudto naa kay unlan dito naa kay hapol Caring, desayot. Lain na ba gining atong anak bawa ati Pris no? Murag ka nang di ta kakita ba no? Basta bata ba pre atong si Terdi di ko yung drama na to. Nga wa mi kabantay si Terdi di ko obi sabor to sa Piloy? Tihiras. Tungog siya. Sa barko. Oh, wag yun. Baon, di pangita. Wag yun. Alvin, kung maambak na tanas dagat kay iya pangita ko si Terdi. naon niya di man di ay Dito, natugor di ay. Dito sa kanang double dick. Bitaw ka tihiras. Wala naman mo siya makabantay nga dito. Wa sa siya mo sapa-sapa nga ari ko diri mo hatog ko. Wa sa gyud bitsor siya tug. May gali na ukban ni Lisa pagtan-aw sus dito ra taw Terdi. Sinaskisi mo na buang bawo pangita. mao nga nini ato karon pag sibya inday sita unaha ang problema sa imong bata kung makita na ganing imong bata kanang kinaya sa imong bana pasagdahe ikaw padayon isip sulundong asawa isip sulundong inahan kaysa diya nagkikita ikaw nga manimo unta mo wala lang mo dayon pagtimo kay nag-away man mo kay palitan mo ta nimo siya motor yaw mo kana Tiyam ko na. Pero katong ikaw gipalitan mong motor, hain katong imong gipalitan motor. Motor og sin. Gipungtana man jud kag tinarong Goliath papunta sa kag tinarong. Yeah. Karon dito nga katong pag-retire na nako nga uwin ko wa na ko trabaho. Unsay po nga akong gipalitag motor? Sa ari puyo sa amo bam. Yaman ko mga bata makatiman nimo. Ano? Nagingnan ka ba? Nang Pinangga sa gede ka. Ari pa sa amo bam. Ari pa way. Ano? Nya wa ka. Ha? Wa ka. Wa lang ko kay abi pro sa yung kung pagkababa. Salamat naman natin sa lumadong. Kore ko ang puzzle, Tihon.